Kanhi beauty queen ug usa ka seasoned sportscaster ang magsilbing naong og mga host sa nagkaduol na nga NCAA Season 96. NCAA primer nga Rise Up Stronger, The Road to NCAA Season 96 sugda na sunod semana. Kana ug uban pang angay ninyong atangan sa oldest collegiate athletic association sa nasod atong sayran. Makita na ang NCAA primer nga Rise Up Stronger, The Road to NCAA Season 96 sugod karong Mayo 23. Ang maghatod sa mga impormasyon ug updates kalabot sa NCAA walay lain kundili ang seasoned sportscaster nga si Martin Javier ug ang beauty queen turned actress and now sports host nga si 2017 Miss Multinational Sofia Cineron. 5 ka tuig nga nahimong sports commentator ug anchor si Martin sa NCAA ug uban pang local and international leagues. Nalipay siyang mapadayon kini isip usa ka kapuso. Napakagandang liga nito, napakaraming magagaling, great players na nanggaling dito sa ligang to. Ako, natutuwa ako na dito sa bagong tahanan niya. Samtang si Sofia very familiar sab sa liga isip alumni sa NCAA member school nga San Beda University. Gumikan sa COVID-19 pandemic kasamtangang naundang ang liga, apan karon hinay-hinay na kining mobalik aron subling maghatag og excitement sa sports fans. Duna sa higayon ang fans nga laylahon og kilatison ang angay atangang athletes and faces of NCAA. Marami kaming getting to know the athletes on a deeper level. Pati yung mga coaches natin, yung mga alumni, yung mga naging successful na nanggaling sa NCAA, naging successful sa mga karera nila. May interview po natin yan at mabibigyan tayo ng perspective, diba, kung paano. Makita ang Rise Up Stronger, The Road to NCAA Season 96 sa GTV sugod karong Domingo alas 5:05 sa hapon ug kada adlaw alas 2:45 sa hapon Lunes hangtod Biyernes, alas 4:30 sa hapon matag Sabado ug alas 5:05 sa hapon kada Domingo. Sa June 13 sab makita ang Rise Up Stronger NCAA Season 96 opening ceremony TV special sa GTV. Uban ni Clans Gabutin, Mark Abella. Balitang Bisdak.